48 anyos nga German national ang nasikop sa masakop sa NBI Cebu District Office tunod sa large-scale illegal recruitment. Palarga na unta paingon sa Germany ang Langyaw nga si Ramon Heismier niadtong Mayo 22 uban sa upat ka mga Pinoy alang sa usa ka vocational training apan sa pagsusi sa Bureau of Immigration sa vocational training contract. Wa kini authentication gikan sa Philippine Embassy sa gihimong pagsusi sa Interagency Council Against Trafficking sa Mactan, Cebu International Airport. Napakya susab ang German National sa pagpakita og lisensya nga siya otorisado nga mag-deploy og mga trabahante abroad. May giluwatang certification usab ang Department of Migrant Workers nga nagtataw nga walay pagtugot si Hans Meyer pag-recruit og pagpada og mga trabahante sa gawas sa nasod. Ang Langyaw tagyaw usa ka German language school sa Tagaytay ug iyong adunay contract sponsor companies sa Germany. Din mag-OJT ang mga Pinoy nga tinunaan sa language school. Matod sa Langyaw mismo ang German Embassy ang ni-issue og training visa sa mga Pinoy nga trabahante pusa dili illegal ang iyahang gibuhat. But in reality, that is an indirect way of finding a job once in Germany. Ganon. So, yun, willing victim sila. In this case, the contract was unauthenticated. So there's no way for the Philippine government, specifically our Bureau of Immigration, to verify whether that contract is legit or not. I also have an email from the German embassy, which I can present to you, confirming that all of the 4 contracts are legitimate for training